Ingon ani ang itsura sa kotse ug van human nagbangga bandang alas 7 kagabi sa National Highway sa barangay Balutakay, Hagunoy, Davao del Sur. Halos dili na may itsura tungod sa impact sa bangga, subay sa report sa kapulisan. Padulong sa Digos City ang kotse nga gimaniho sa usa ka Jaime Sigwiti Jr., 40 anyos, taga Malalag, Davao del Sur. Pasahero ni T ang tulo ka mga minor de edad nga sila si Sen, 7 anyos, Chris, 12 anyos ug si Jan, 6 anyos nga pulos nangaangol. Samtang angol sab ang driver sa van nga gila sa mga pulis nga si Dexter Bagaw Kabasag, 39 anyos nga taga General Santos City. Base sa investigasyon sa kapulisan, kalit lang miswerve ang van nga misubay sa kasugat nga kalsada hinungdan nga nasungag niini ang kotse nga padulong sa Digos City. Parehong gipangdala sa ospital ang mga naangol sa bangga. Samtang pipila ka oras ang milabay, kalit lang sab nasunog ang kotse nga naa sa daplin sa highway. Subling nagpahimangno ang mga otoridad sa mga driver nga dili magpasurutoy ug padagan hilabi na kung gabi aron malikay sa disgrasya. Hilabi na kung danlog ang dalan sama sa naitabo kagabi. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.